lingkod, maayong buntag sa tanan. Mga igsood, ang atong ibanghilyo karon nagahisgot sa pagpuasa ug unsa ang matang sa mga pagpuasa. Kining mga parasiyo mga igsoon, mo ning mga tawhana nga tigpakarong ingnon nga nagpuasa kuno sila kunuhay, pero ang ilang binuhatan sukwahi sa kabubuton sa Dios. Naghimo sila di maayo sa ilang isig katawo, ug diri mabasa nato sa atong unang pagbasa sa kapitulo 3, Isaya kapitulo 58 bersikulo sa 3 nagaingon diri. Nangutana ang katawhan, nganong nagpuasa man kami kung dili ka makakita. Nganong nagpaubos man kami kung dili ka magpakabana. Ang Ginoong miingon kanila, ang tinuod mo nga nagpuasa kamo tungod kay nangita kamo sa inyong kaayuhan o gidaog-daog ninyo ang tanang ninyong trabahador. So nagpakitang tao lang ning kining mga parasiyo mga igsoon nga nagpuasa kunuhay sila, nagpakita nga nagsubo sila, pero ang ilang binuhatan sukwahi gayud sa kabubuton sa Dios. Diri sa kapitulo 4 nagaingon diri, nagpuasa kamo apan nangita gihapog kamo bakig nagngita gyapon kamo away og nakig sinumbagay. Ang pagpuasa nga sama sa inyong gibuhat dili makatabang aron dunggon ang inyong mga pagampo. Bisan pag magpuasa pa siguro kita isa ka tuig o isa ka bulan ba mga igsoon, pero ang atong pagpuasa di gyapon dunggon sa Ginoo tungod sa atong mga binuhatan, tungod sa atong pagdaog-daog sa atong isig katawo, pagdaog-daog sa mga kabos busa. Bisan pag hudton pa nato ang adlaw pagpuasa o ang tuig, di gyapon ta dunggon sa Ginoo tungod sa atong kasing-kasing nga dili maayo. Busa mga igsoon, kinahanglan nga kung kita magpuasa, manaingon nga kung kamo magpuasa, panudlay kamo o panghilamos para ang inyong isig katawo dili makakita nga nagpuasa kamo, kundili ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Dili ta pareha sa mga tigpakaron ingnon mga igsoon nga nagpuasa, nagpasundayag, pero ang ilang mga gawi sukwahi gihapon sa kabubuton sa Dios. Diyos kapitulo 5 nagaingon diri, mo ba kini ang matanga sa pagpuasa nga ikalipay kanako? Mo ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ang pagduko sa inyong ulo sama sa sagbot ug pagbanig og sako, paghigda sa abo. Mo ba kini ang gitawag ninyong puasa nga gikahimut-an ako? Mga igsoon, kung kita magpuasa o ang atong pagpuasa mutabang ta sa mga kabos sa nanginahanglan o atong himuon ang kabubuton sa Dios diya sa atong pagpuasa, pagampo, kita dunggon yun sa Ginoo. Kay ang Ginoo mutubag sa mga pagampo sa mga matarong. Kaya nagaingon sa siyang pulong sa Santiago nga ang pagampo sa mga matarong maka hatag og kaayuhan. Matarong mga igsoon, makita nato na unya ato padayon ta. Sa kapitulo
kapitulo 58 bersikulo 6 nagaingon diri. Ang puasa nga akong gipangayo mao ang pagbugto sa gapos sa pagkadautan ug pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man ang paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog ug pag-abli sa tanang yugo, pagbali sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mo ang paghatag ninyo pagkaon sa mga gigutom o pagpapuyo sa inyong mga balay ang mga kabus nga walay puloy-anan o bistihan ninyo ang hubo inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuonan. Muni ang tinuray nga pagpuasa mga igsuon. Kung kita nagpuasa, kinahanglan nga mo tabang ta, dili kay ang aturang kaugalingon puasa ta kay aron ta mahinlo mao mga igsuon. Kinahanglan magpuasa ta, himuon po nato ang mga maayong buhat ngadto sa atong isig katawo, kay sa pagpuasa ka o pagampo nato dunggon ta sa Ginoo. Kana nga kinahanglan yun nga ang atong pagpuasa inubanan sa mga maayong buhat ug ang pagampo nga aron ang atong pagampo dunggon sa Ginoo. Dili sa kapitulo 58 bersikulo 8 nagaingon diri. Sa ingon mudanag ang inyong kahayag, ingon nga banagbanag sa kabuntagon ug mga maayo kamo pagdali sa inyong katarong ug sa inyong luyo panalipdan kamo sa himaya. Okay na mga igsoon, kung kita nagsunod sa kabubuton sa Dios, naghimo sa iyang kasuguan, panalipdan kita sa Ginoo mga igsoon. Kay ang Ginoo mutubag sa mga pagampo sa mga matarong. Kung kita nagsunod sa iyang kabubuton, dili posible nga ang atong mga pagampo tunggon sa Ginoo. Dili sa Santiago mga igsoon, na akong basahon sa Santiago kapitulo 5. Nagaingon diri mga igsoon nga ang tao nga matarong makahatag og kaayuhan kung siya magampo. Sa Santiago mga igsoon, Santiago kapitulo 5 bersikulo 6 nagaingon diri. Nagaingon, busa pag inagaray kamo sama nga kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Mga igsoon nga ang pagampo kuno sa taong matarong dako ug kahimuan. Asa man nato makita ning taong mga matarong mga igsoon? Sa buwangan ba o sa merkado? Ang kasagaran nato makita ang taong matarong naa gyud sa simbahan mga igsoon. Ang atong mga pari, diakono ug obispo gimatarong na sa Ginoo. Busa dire ra nato makita ang taong nga matarong. Og diri sa kapitulo 19 nagaingon pa gyud, mga igsoon, kung usa ka ninyo mahisalaag gikan sa kamatuoran
og may makapabalik kaniya sa kapitulo 20 nagaingon diri, angay ninyong masayran nga kadtog makadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon, ug daghan ang mga sala nga mapasaylo tungod kaniya. Kung kita kuno mga igsoon makadani sa usa ka makasala nga maghinulsol sa iyang sala ug malikay sa kamatayon, daghan ang mapasaylo nga mga sala tungod kaniya, tungod sa usa ka dautan nga naatong na pabalik diha sa Ginoo, atong ipabalik kay nagaingon siya diri, kinsa kadtong makadani sa usa ka makasasala ug mobiya sa iyang pagkadautan ug maluwas sa kamatayon, daghan ang mga sala nga mapasaylo. Sa mo gini atong taas mga igsoon, katong mga dautan mo'y atong sangyawan, kay sa sangyawan pa nato ang mga matarong nga matarong naman. Mo nay atong tahas katong wala kaila sa Dios nga nagkinabuhi sa ilang kaugalingong pagbuot, dili ang kabubuton sa Dios. Sa angay ta karon nga Lent, kinahanglan nga ang atong sangyawan ang mga tao nga wala pagayod na kaila Ginoo, kay dako ang kalipay sa Dios kung naiusa ka makasasala nga mobalik diha kaniya. Muna ang atong tahas isip mga alagad sa Ginoo, dili ta mag sangyaw sa mga maayo na dito ta sa mga tao nga wala pagayod makaila og Dios sa ilang kinabuhi. Nagkinabuhi sila nga kalibutanon. Sa angay ta nga mangita ni ana mga igsuon sa atong pagpuasa, kinahanglan nga mutabang ta sa mga tao nga wala pagayod, bisan kuan lang siguro pagsimba sa ilang kinabuhi, siguro may lang makasimbag ka isa. So, kini mga tawhana nga angay natong pag duulon aron makabalik diha sa tiilan sa Dios. Kay mao kani ang sugo kanato, ang katong mga tao nga nagkinahanglan og panabang sa mga igsoon. Kung kamo adunay mga balatian, duol kamo sa nangulo sa iglesia, kay ang pag-ampo sa matarong makaayo gayud sa mga masakiton. Nag-ingon siya, ang muduol duol kamo sa nangulo sa iglesia ug pahiling kamo o kamo mamaayo sa inyong mga sakit. Mga igsoon, ang pagpuasa kinahanglan yun inubanan nato sa atong mga buhat. Dili kay nagpuasa ta aron makita ta sa atong isig ka magtotoo nga nagpuasa ta, pero ang atong pagkinabuhi sukwahi sa kabubuton sa Dios. Sa mga igsoon, hinaut unta nga karon nga Lent, makabaton kita paglaom diha sa Ginoo nga atong mabuhat ang angayan natong pagabuhaton isip mga alagad sa Dios. Tatong Ebanghelyo